Ako, mangutan na lang ko. Kana bitaw ang claim sa mga CFD nga si Kristo nagtukod sa Iglesia Apostolika Romana niadtong 33 AD. Asa man na ninyo mabasa nga bersikulo sa Biblia? Kay si Kristo namatay 31 AD. Human sa tulong kadlaw nabanhaw siya. Ug ang Biblia nag-record human siya nabanhaw, adunay 40 kadlaw siya nga nakig-uban sa iyang mga tinun-an, usa siya ni kayab sa langit. Aduna ba mo'y bersikulo sa Biblia nga magpamatuod nga nibalik siya niadtong 33 AD aron tukuron ang inyong iglesia? Kay kung wala mo'y bersikulo nga ikapamatuod, malagnit mauna ang katubanan sa gisulti ni Kristo diha sa Mateo 24 nga adunay mutungha nga mga mini nga Kristo. Basin og mauna ang nagtukod sa inyong iglesia. Nagutan na ko, ayaw mo kasuko. Mga brightman mo, kamo mo kay isog at tigpanghot diha sa simbahan nga nibuto gikan sa Roma. So tumagal lang ninyo. Ayaw na ninyo gamitan na inyong Confraternity Bible nga na Mateo 16:18 kay pangka na kayo na. Pagtampard mo ang Biblia aron mo daw mo sa debate. Nahitabo naman nakang junjuna diri sa Davao. Diri sa San Pedro Street Davao at ubang sa City Hall. Di na papa. Oh, bisan pag manikas mo, pagtampard mo Bible, mutanawan ta dito sa Greek. Masakpan gyapon mo. So kana lang, ayaw lang mo og kasuko kay nagutan na naman ko. Maghatag og pangutana, unya ang pangutana gipaagi sa gitawag og deception. So ang mahitabuan na ang sumpay ni ana pagpamakat. Tanawan ni atong higala nga usa ka siguro basig pastor ni sa gitawag og Seventh-day Adventist. Pinakauna niyang punto gi-claim daw sa Romano Katoliko, particularly sa mga defensor Katoliko, ang iglesia gitukod ni Kristo natukod ni atong tuig 33. Unya pagkahuman ingon siya sa unsang pagkapaagiha nga natukod sa 33 ang iglesia gitukod ni Kristo nga mo na Romano Katoliko sumala pa niya nga natukod daw ang simbahan namatay na ang si Kristo 31 AD pa. So giun sa pagkatukod sa simbahan nga 2 years after na nga namatay si Kristo sa pag-abot sa pagtukod sa iglesia Katolika ni atong 33. Kana ang klase nga pangutana, ilhan kayo nga ang nangutana, nagpakauron ni ingnon nga naa siya hanaw pero walay hanaw. Way kabang kaagan. Anong wala may kabang kaagan tungod kay wa siya kabantay nga ang counting of years wala lang kaayo naga-focus sa isa ka tawo o sa isa ka historian. Remember, na ang counting of years, duluan to ni si kining pastoy, ang counting of years, duha ang presentation. Na presentation si Josephus nga usa ka Jewish historian ug usab si Dionysius Exiguus nga usa pud ka gitawag og monk nga nagpresent pod og kanang calculation concerning sa number of years. Ang simbahang Katolika ang gisunod niya kanang calculation ni Dionysius Exiguus. Mo na nga pagmingon ang simbahang Katolika nga 33 AD natugod ang iglesia gitukod ni Kristo tungod sa hinungdan nga ang counting of years nga iyang gisunod kang Dionysius Exiguus. Kanang imong gisunod kay kan Josephus na. Si Josephus ang iyang counting natawo si Kristo between 4 BC to 7 BC. So muna kung ato ang tanawon ang tawag ini nga counting of years even sa ubang mga historians, late og 3 to 4 years ang counting. Muna kanang nabasahan ni mga 31 AD or 30 AD namatay na o nisaka si Kristo anang panahon na late na og 3 years. Nga naman tungod sa hinungdan kay ang counting nga gisunod ana kang Josephus nga Jewish historian pero same event. Same event na. Nagmatter lang na sa counting sa duha ka buok historian. Mo na makaingon ko nga way hanaw tungod sa hinungdan nga para ingnon nga naa sila ika-argumento ni tungod sa simbahang Katolika pagkatukod ni Kristo mangita gyud og tawag anang buslot bisan pagdili buslot. Number 2, ingon pa niya, naabot daw kung natin mabasa sa Biblia nga nibalag si Kristo 33, nagtukod sa gitawag og iglesia kay namatay daw si Kristo 31 na daw. Wala man na sa Biblia nang namatay si Kristo 31. Wala sa Biblia na. Never na giasoy sa balang kasulatan. Except sa index ha. Except sa gitawag og ganing mga katong kronolohiya chronology of event na gisulat sa mga tawag ini nga tag-translate sa Biblia. Pero kung maingon ka nga kanang gilatid sa balaang kasulatan nga 31 AD namatay si Kristo, wala oy. E kung atong sundon ang balaang kasulatan, St. Luke chapter 3, verse 23, nagsugod sa ministeryo si Kristo 30 anyos. Pagkahuman gipatay siya after 3 years. Gipatay siya. So ang iyang edad 33. So kung atong sundon ang word nga Anno Domini, buti pa sa tuig sa Ginoo, tama si Dionysius Exiguus. Na 33 namatay si Kristo, dili 31.
Pero mo lagi na akong giingon nga nagsunod man sila sa kanang imong gi-quote na counting, nagsunod kang Josephus dili kang Judas Isiguos. And number 2 kay nag-quote mga history, ano ipabasa man nimo ang sa Biblia ang secular presentation. Kaya kana magong 31, 33, secular presentation man gud na nga nagalatid mahitungod sa history sa simbahan gitukod ni Ginoong Jesucristo. Nya ipapakita nimo sa Biblia. Ilan jud kay kang wala Dado kay kang tawag anong wala kay kana bang sana ba kana bitawng hilig kaayo mag-create og kuan, hilig kaayo mag-create og tawag ining story. Gi-question nimo ang simbang Katoliko, simbang Romano Katoliko. Nga sumala pa nimo nibuto lang dito sa Roma. Nya wa nimo question ang imuhang pundok nga nibuto lang sa Amerika. Mas maayo pang kung kana implied na nga pag-admitar ninyo ang simbang Katoliko duol gyud sa tawag ining kang Kristo. Nga naman tungod sa inungdan nga mabasa biya nga niabot ang iglesia sa Roma. Mabasa biya sa Biblia nga tungod sa pagtuo sa taga-Roma mikaylap ang pagtuo sa tibuok kalibutan. Dili na maklaim sa mga Amerikano. Kay never gyud nahitabo pod nga si Kristo niabot og Amerika para pagtukod ang iglesia. Kanang claim pod ninyo nga true church ng Seventh-day Adventist. Wala oy. Wala usahay kining itoy magsigig paggot ito sa iro. Nagtuo siya suklan sa iro. Pero night panahon na ang iro madaginot anang itoy. Number 3, ito pa niya nga di daw kuno namudaog anang mag-quote daw ang mga Bible nga mga tampered, sige ra mo pamasangil anang tampered nya pagkaman bisag usa ka ebidensya wa mo ihatag nga tampered yun na nga tawag ining Bible nga gi-quote sa ubang mga defensor Katoliko. Dapat sana ang inyong buhaton tambagan ta mo ha, mag-file mo og complaint dito sa publisher anang Biblia nga ilang gigamit. Mag-file mo complaint. Pagkahuman kadtong resulta or letter of admonition kumbaga or tawag ining letter nga gikan mismo sa publisher nga moingon na kanang gigamit anang tawhana, gigamit anak nga defensor Katoliko, tamper na. Di lang kiprungak-ngak, ba. Nya pagkahuman wa kay ebidensyang tawag ining ihatag. So mahulog nga way pulos gihapon ang inyong argumento, di ba? Way pulos at the same time ilan kayo nga wa giintaw hanaw, ano ba? Maluoy na lang ta sa mga tao nga mituo ninyo tungod sa hinungdan nga inyong lubagon ang nakasulat sa kasaysayan, inyong lubagon ang nakasulat sa balaang kasulatan. Sa Biblia, si Kristo nagtukod og iglesia, pamanyangan lina. At the same time na may mga translation sa Biblia nga tawag ang dynamically gipresent na ang tawag ini nga name. Nga naman kay ang translation magud sa Biblia, pag i-translate magud niya na formal and dynamic form of translation. So sa inyo nga, mukha man may tawag nga tan-awon na to sa gitawag og Greek na, mas madisgrasya mo din na. Nga naman kay wala biya may otoridad sa pagsabot ni ana tungod kay dili man na inyong libro. Libro man na sa simbahan Katoliko. So mao na nga punto, wala sunod kung maging magkorek-korek or tawag anang maghatag mo kritisismo by way of a question. So dapat mo ebidensyang ilatag. Puro ra mo tawag ining yawit, pagkahuman wa mo ebidensyang ilatag. So maglataw ebidensya kay para dili ta mamahimong itoy ba nga ang paghot perting gamaya niya ang sa hunahuna di pud mohaom sa iyang paghot. Okay? Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II TV, Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa atin po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologist International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo
sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen, and pwede niyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung ipadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.